Makapuso sa 80 ngadto sa 73% nga masinati ang epekto sa strong El Nino sugod karong Oktubre hangtod Disyembre matod sa Pag-asa. Publiko subling gipahinumduman nga mohimo og mga pamaagi aron mas makadaginot pa sa paggamit og tubig. Ani ang report. Bisan pa man kung pipila ka adlaw nang ni menos ang pag-uwan nga nasinati sa Sugbo apan tambok ug lapyo gihapon kaayo ang mga utanon ug uban pang mga tanom sa nursery area sa Material Recovery Facility sa Lapu-Lapu City. Gipasigarbo sa tagduma sa MRF nga si Melvin Doble nga aduna sila'y kaugalingong upat ka deep well pump ug usa ka atabay. Tungod niini, wala sila makasinati ug kakuwangan sa supply sa tubig. Since pa sa previous administration, diha naman na existing naman na siya. So, pag abot na mo, boli ko, wag gid mi kasi nati og problema sa tubig. Apan sa gipahigayong Climate Outlook Forum sa Pag-asa nitong Setyembre 27 na panglantawan nga posibleng masinati na ang strong El Nino sa Tropical Pacific sa mosunod nga mga buwan nga mosangpot sa pagmenos sa mga pag-uwan. Sa buwan sa Oktubre, masinati pa ang near normal nga gidaghanon sa uwan nga mabubo sa Central Visayas. Apan aduna nay pipila ka mga lugar sa northern portion of Cebu ug Bohol ang below normal na ang pag-uwan. Pag-abot sa Nobyembre, ang tibok Central Visayas na ang makasinati og below normal nga pag-uwan hangtod na sa buwan sa Disyembre. Magpadayon ang pagmenos sa uwan nga masinati sa Central Visayas sugod sa Enero ug may pipila na gani ka mga dapit ang makasinati og way below normal rainfall kun 40% lang ang uwan nga ilang masinati. So, dapat na natay mga precautionary measures since March pa nag-release na tang El Nino Watch. Unang-una kailangan maximize yung usage natin sa atong water, and if naiuwan, possibly kini mga rainwater harvesting o pwede nato i-save sa atong mga drums o barrels para makatabang ta to save the water. Apan sa kasadpang bahin sa Kabisayan, masinati ang above normal kung naghinubrang gidaghanon sa uwan. Sa pagkakaroon, pipila pa lang ka mga establishmento o mga patigayon ang adunay kaugalingong rainwater catchment. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.